Gibana-bana ang 300,000 ka mga individual nga miyembro sa Iglesia ni Kristo ang musalmot Simultaneous Nationwide Rally for Peace sa Davao City karong Enero 13, 2025. Ang musalmot magikan sa lain-laing lugar sa Mindanao. Giaprobahan sab sa City Council ang pagsira sa pipila ka mga kalsada sa syudad gikan alas 9 sa gabi, Enero 11 hangtod alas 7:59 sa gabi sa Enero 13 alang sa preparasyon. Pagka Enero 13 gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 8 sa gabi, ipatuman ng full o total road closure alang sa mga kalsada. Samo sa San Pedro Street, CM Recto Avenue, Pelayo Street, Inigo Street, C. Bangoy, Rizal Street, Bonifacio Street, Palma Hill Street, Bolton ug City Hall Drive. Samtang partially closed sab ang Davao City Coastal Road gikan Tulip Drive hangtod sa Bagua Playa sa parehong adlaw. Nakaplano na ang Davao City Police Office ug Police Regional Office 11 sa pagpatuman sa seguridad aron mas siguro nga hapsay ang aktibidad. Naa po ang border control points na kanang checkpoint para to make sure po na safe po sila pagsunod dire. And then for the augmentation, definitely ang Police Regional Office 11 will give additional personnel kay dako-dako po di siya na activity. Po sa ibang mga regions, may mga na-identified po na mga areas like yung mga freedom parks din po nila at yung iba may mga sports complex po. So yung final location and oras po, this will be a simultaneous nationwide peace rally po ng INC and the PNP is ready to provide the necessary police assistance po doon po sa gagawin po nilang malawakang aktibidad po. So, Andam na sab ang pwersa sa Philippine National Police sa pagahimuong National Peace Rally. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!